Inihahandog ng Abi, among abi, among abi. Nagamay man namong hanibi. Nagamay man. Nagamay man. A few moments later. Ano tunay? Ano na? A few moments later. So guys, nibali na po tagpwesto dani. Kaning yung pwesto hamon yung ganahan na ni maglingkod-lingkod kaning na may kuan mura ni imbornal manggod ni na. Na pwede malingkuran. Wala nga, ganahan ko dahil maglingkod-lingkod. Kaya murag hayahay sa panundoman. Tilapia ko no guys. Palit ko no tilapia. Suroy isda. Ganahan ko dahil maglingkod-lingkod kay taas atong pananaw. Relax. Ani ko mo relax ani usahay pa basta. Mostly kada buntag ani ko mo dong dani. Nigmata na ho. Nagbudloy tilapia sila ron mga ayahay na sila ron mga mamaligdaig isda kay di motor na isda with trompa sa una saka si papa pa nga manuroy sa unang isda loy kadyo kay magkuan ra lakaw suroy-suroy na ng mga kabaryuhan hantod mahurot ang isda. Imagine tag 20 kilos dalhon, 30 kilos pas anon. Kuya. Ha? Napa mo sa kairo na. Ha? Laagan ka? Na kuyawan na among iro kay inborn jud ni si Janga. Usaray mata aw ka nang napikot agi ang pikas mata na muna tanan na mong mga ero, mga buotan, mga tanong kaos na lingkod rada na anak di si Jang Hanibe na parehog po color buotan gyapon pero lahi laman na si Jang Hanibe so lahi po ilang kan pero magpatuo og kuan magpatuo di ba kuya ano mga ero amo mga buhion hilig mong gud mga buhion mga kuan og na may mga ero matrain kanang usingan na mabuotan kay kuan man kanang naay atrainon man kuya no butan man nga mong kuya na kuya lagi mong nay kuya wa na kay kauban no sisya man mong kuya oy nga naman dyan na imong mata kuya wa maning buka ng pikas no pikas and sila kada buntag na sila magdoa na ilang kuan mga kahumatsan madyo pa sila kay na sila juta kami wa may juta so nga ni among kahintang ang among mga doggy ang among mga kahayupan mga buotan jud. Ito among ito ay amo na po itong trainon. Ano tiguang na ni?
Murag ikaduha mo siguro ng anak ni Hanibe. Ano kuya? Kada anay kaadlaw danhe kung ano ni sila. Hukta ni sila ni kaadlaw. Nagkagabi muna silang ang abuhian o gabi kanira po mga ero pero si Hanibe dito siya umuhuktan kay kanan na ay buotan mong god maghilak po tog huktan kaya wala dito sa Hanibe dito ko ka-move on sa datong ero napod may sao napod sao na gamay pa ko ang mga elementary ko mga grade 1, grade 2 kay nomdom jud ko sa mong iro sa una guys buutan masugo sa to namo kay kanang na suguon ko ni nila ni magpapaog maghawb og kuan manghawb og dahon kay maninda man lagi sila isda kanan na ay tabako kada Sabado ug Domingo maninda na sila tabako atos Sabado atos lang sudaan. Bong ko arang iro bong. Kanang maninda na sila tabako Sabado ug Domingo atos lang sudaan ani ka Sabado ani ka Domingo anas merkado. Inda ani ka Bernes na galis ko an hapon. Sugoon ako nila mama papaog ko an maghawb og dahon saon na Numero natinga ko kay butangan magbasket ag kanina kanina na isang liog na may basket sa una nga ko an sakto ra pod makarga sa ero ba ag kuan isaw of the next ko an ang dahon ibutang sa basket. Wala, maglakaw na po iro. Mulis ko amo musunod na mo. Lihiro mong gusto pa mo train og iro. Sa dyan naman magpakuas iro, magpaamo sa iro kanang imo makuan ba. Imo ra nang ludan na isang baba. Makonek ang kuan sa iro, ang love sa iro, makonek na nimo. Kay na naman kay kuan imong sa live kuan naman sa iro so siguro ingana matouch na sa ang iro nimo ang doggy di ba kuya kuya no kuya isa mong kuya Loy laman ni among one eye. One eye na lang ang nagsiga. So this is it guys. Thank you so much for watching. Dito na lang tataman. Kay magama pa kong video pod kalando igat. So this is it guys and bye bye guys. Good morning once again. Meanwhile, good morning everyone. Good morning. And welcome to my YouTube channel, Jinjin's TV. Yes, so for this video guys, naro ko i-share gamay. Share ninyo kung ito itong mahiligon sa tulok Numero. Doon ay ni Hong naho nga 20. I-try po ninyo. I-try ra ni ninyo kung kananay. Mahilig mo sa tulong Numero. Try ni for 5 days. Tanan ni nga kuan, tanan ni nga draws, tanan nga osod sa 5 ka adlaw og kuan og maswerte adi much better maka pan adto laman kun bugmahay og di mo makatiyam-tiyam. I-try ninyo ang tulok Numero, ang gihonghong sa 20.
tanan nga draws ni nasyonal para sa bayan. Bitaw kung ganahan mo suwatin anin to ng numero nga 7 0 ug 6. Yes. Di makaadlaw. Sunod-sunora gud na. Kanang sunod-sunora na sa tanang mga draws. National. Pag naghatag na hong duwinde, kalingaw po na ay sa makatiyam-tiyam. Tingam ako gabi kay ng PM man ning hatag ni Honghong na udan ko ana. So that's it, guys. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show